investigasyon sa flood control projects mao kini ang gisugdan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kon PBBM atol sa iyang State of the Nation address kagahapon adlaw July 27, Lunes nga milungtad og usa ka oras og 26 ka minutos. Sumala pa sa presidente, bisan og sakit alang kaniya nga nalambigit si kanhi House Speaker Martin Romualdez sa aligasyon apan kinahanglan niyang himuon ang iyang trabaho ingon nga usa ka presidente. Sumala na PBBM nga dunay mga nakasuhan nga mga opisyales sa gobyerno nga nalambigit sa flood control anomaly og sumala pa sa ombudsman. Hapit na usab nga atubangon ni Romualdez ang patong-patong nga kaso. Atong paminahon ang presidente. At dumating na tayo sa punto na ayon sa ombudsman ay malapit na ang paghain ng patong-patong na kaso laban sa dating speaker. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Sumala ni PBBM, lapad og lawom nga investigasyon ang ilang ginahimo nga walay gipiling tao ug kini nagbase sab sa ilang ginasundan nga ebidensya. Gibarog niya nga siya ang lider sa nasod ug dili sa iyang mga kabanay ug mga higala. Atong balikan ang presidente. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Ako ay pangulo ng Pilipinas at ang tungkulin ko ay sa inyo, ang aking mga kapwa Pilipino. Samtang gisiguro sab niya nga tanan mabawi mga pondo gilayong ibalik kini ngadto sa katawhan.